and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Yes, love potion number 9. Ula! Stila! Patay ka ba eh? Ibalik ka Patay ko naman yoy! Patay ka ba na? Tuwan na, layo na. Uy, kisa may masunod niya ba eh? Ako, ikaw. Ikaw lang ba, Aldrin? Oh, dahil sila! Wata ko na, wata ko! O ikaw, madam. Bakuya ang imong gisulti ni Stila. Nga mabalik pa ko niya kung musikat sinago. Kaya nahaibla na kay ko ni Moy! Klaro na kaayo, nga dili mo na mabalibaran ang dagan sa mga hitabo lalaki. Bida sabi mong madam, eh. Gusto mo yung tingali ka, no? Nga mapreso ni imong pagpangilad. Wa ko mangilad. Dili ka lang mo tuo sa mga nahitabo. O gusto mo pang kubon ang akong pagkamanalagna? Kinila sa bagibutang si mong unahon na, madam. Dako kang sayop si imong tagna. O kung ako pa ikaw, mulayas lang kag laing dapit. Kay mangita gigog paagi nga mabuking ka sa uban nimong nailad. Ngano bang dili pa man kamutuo sa akong tagna lalaki? Nakita ko na karon nga importante kayo alang nimo ang panyong puti sa usa ka babae. Ha! Sulagma lang ang nahitabo, madam. Okay, tibali ha? Wa pa ta mahuman! I shall return! Sige! Magpaabot ko sa imong pagbalik, lalaki. Aruganting pagkabata. Oh, si Mama. Hello? Ma? Kinahanglang mapahigugma na ni Mosmiko, ha? Salbahis ng tauhana na. Gusto kong kuha ang panginabuhi. Ma, kalma lang. Musaka na sa imong dugo. Nagbahad na siya, ngayak ang pahilakon. Siya ang pahilakon ko. Tuod di ay, gilab niya itong istilang imong panyong puti. Unya, gidagan. Ikaw na'y mahibawon saon sa paghatag og problema tumal ditong Miko, ha? Kinahanglang hatagan siyang leksyon. O kinahanglang mutuo siya nga tinuod ang akong tagna. Ako na ang mahibaw atong tawanan, Ma. Doon na nami koneksyon. Mamonitor na nako ang lakaw sa ok-ok nga dako. Ha? Ako day iyang pahilakon, ha? Pwes, nasayop siya. Siya ang pahilakon ko. Babae de tagiya inimpan yung puti. Huwag mo sa nagkikabuangan ni Miko. Day, sila. Uy, ay na nagidagan ng panyong puti. Kiniblay mo. Pero nagisakitan kung may sa kundi bawaan, Aldrin. Kalma lang. Ali. Kalma lang. Ingon mas lula nga. Ang problema kaluhan nas tao. O way problema doy nga way kasulbaran. Pero No. ang sulban sa kong problema, maura man si Miko. Mangita tagpaagi day. Sayo na na. Ha? Sayo na. Sayo na? O na day. Kamapita ni Moy! Katagan mo lugo ni mong kasos! Way dapat tayo ha. Ambil na ng panyo! Uy, dapat tayo. Way dapat tayo. Importante gina kay ni mo ang panyo, ha? Lain love gina ka sa tagiyan ng panyo, Saan ha? ka oy? Inilab ko taon! Ako lang ang gamiton. Aron ipakita itong manalag ng fake. Nga dili tinood ang yung tagna-tagna! Ha? Ambil na ng panyo, be! Ay! Stop. Ay nagtingog day. Ay nagtingog. Hilom. Pamati ni Aldrin nila. Pamati ko niya. Ayun lang pagtingog. Kay mulabad na nga kung kung magkabati ko siya mong tingog. O sa man, di ka bagay magkasabot, ha? Di ka bagay magkasabot? Wa na lagi taong ko'y gusto ni mo. Pero di man siya yung taong ka musabot sultihan. Kabuhi o taong kay kung magkakita ko ni mo dayo, eh. Ay nagtubag din. Mas may nandito ng tubagon. Pasulti arag mayo. Iyari mo sulti gi. Kana! Kana gisulti media.
Dili ka mo tubag! Wa bitaw. Dili yun! Di naman tubag eh. Sulting mayo. Oh, mayo. Kinahanglan di ka mo tubag. Mamati ka lang sa kong isulti. O kini ang katapusan na kong isulti ni mo. Memoryahan niya, Ang kana to na ng haday. Halang. bisag mag-unsa pa ka. Dili na mabalik ang akong gugma ni mo. Unsa? Kana to na. Ay nagtubag yun. Kana Mauna. haog unsa bahay to na. Kasabot ka! Tungod anak Karina, kung wala kay ganan ako, di ba? Ang kapugni. Karina! Karina ang burda ng panyo puti. Siyang imong gustong ipulin ako, di ba? Di na ko ninyo mga babae, oy! Hasol kayo mo! Samaw kayo mo sa kong ginabuhay! Miko! Day, ay Rico! Gi, ay na siya pugsa. Karoon ay siya pugsa. Ha? Day, paminaw. Uspa na yung style sa pagkukulog lalaki eh. Kanang pariya sa mga dalaga sa mong bukid ba? Kay unsa day style sa mga babae sa inyong bukid? Ang lalaki may ilang pagkukdo nila. O di sila magukod sa mga lalaki. Parehas kong lula ba? Doon ay lalaki nga hapit maghikog tungod niya. Unsa? Giunsa ba day sa imong lula ang maong lalaki? Wala niya tagda. Ug mo sa nibuhatan di ba Miko? Malang magbangga mo. Binangga ay tamas ginawa. Pero agi siyang tagda. Ha? Makahimo ka ako, ana. Nga nagselos pang kuruna ng Karina nga tag-iyas panyong puti. Love potion of Nakaila ka ba ng Karina, Aldrin? Ha? Wa gid eh. Day, may pamangaon lang ta. Nagisigahan taglili sa mga tao. Okay, nakitaan bro. Kaya ba ko nalili na sila? Pakanon ko nimo. Basig wa pa ka magkakaon. Gusto git ka. Papa ko makakaon sa kagabi eh. Na, malibog kag samot, ana. Ako, pirmig ko pinumduman ni Lula. Sukat sa bata pa ko. Giunsa man? Andoy, ayaw gid pagutom. Aron dili ka mo balintong sa kalibog. Balintong. Ha? Balintong? Mo ni sulti sa imong lola. Maong sundo na to si Lula. Kay, gigutom naman sa kuday. Sulas mga panghitaboro at lawa eh. Muro bag nayabag na si Estila. Pag sige na maghasol na ako, di naman mauwaw. Ay, katug yung manalagna ang nakaingon ni Dingtaran. Katugod siya. Iya man og gihatagag paglaom si Estila. Aron maghasol ako. Ikaw sa panyo ka, dili mahimong mabuwag ka na ako. Ang tag-iya nimo ang muguba sa tagna ni Madam Rosario nga mabuang ko sa babaeng gikasugat ni Aldrin. Uy. Kinsa naman sabi? Uy. Katong Karina na ni. Hello? Ready na ko nga magkita ta. Aha? Asam ta makita? Sumayo sa kabar. Unsa? Unsa nga bar? Payag Resto Bar. Alas 8 karong gabi. Sige. Alas 8 karong gabi. Sige, bye. Ayaw na! Hello? Hello? Lahi na. Hit and run sabding styling by Hanada. Street na pag manulti. Okay. Karong gabi. Bulls ay di ka na kung bayhana ka. Kinahanglan gwapo kay karong gabi. Uy! Kurata na ko ni mo, ana, uy! Tito, tabangi ko pangindam. Ha? O sa may atong andamon? Tepa, nganong nagkarakaraman ka, ana, ha? Tag-anakon asa ko karong gabi. Karong alas 8 sa gabi. Ha? May lakaw ka karong gabi? Oo. O kinahanglang gwapa kaayo ko. O kanang dato kaayo ko. Ha? Kinahanglang dato ko karong gabi. Dato ka?
Tay pa, dato ka? O, lagi! May kaugalingon kong sakyanan. Ha? Kinahanglang makarenta tag sakyanan karong gabi eh. Aw, wala problema. Daghan ko kailang nga rent a car. Pero, time para good. Asam yung ka karong gabi ha? Makikita ko sa lalaking akong pahilakon. Si Miko. Unsa? Bay Miko! Bay Miko! Belvin! Oh! Bay! Oh! Nga uy! May kiniya ka? Ha? Nga naman? Pangi ko, bay! Nga naman? Nanasa sa estila? Nanasa? Uy! Oh! Babayar po kayo magkapatarantar ni mo. Nga na di, unsay may imong patabangan? Tabangi ko, nga gwapo kay ko karong gabi Ha? Nga naman? Nanasa kay biktimahon? At dili ba yun Akon, may pagkikitaan lang ko. Ha? Aron mo to ka, nga sayop ang tagna. Kanang ana nga imong kaila, dili na siya ang ika-29 nga babae sa kong kinabuhi. Nga mo pahilak na ko. Ha? Mo na bay, may abot na ang ika-29 babae sa kong kinabuhi. Og dili siya kanang kaila nimo ha, kung dili, siya si Karina, ang tag-iyan ning panyong puti. Ha? Busa dili mahitabo ang tagna ni Madam Rosario nga magkaaway ta. Tungod sa usa ka babae. Imo na ng imong ana. Oh, may noon. Kay buutan kay sa ana eh. Hinhin na ba kayo? Ug klaro kay nga, dali rin mo siyang ilaron. Aw. Mao ba? Aw kun mao na. Kamo gyud ay ang bagay anang ana. Kay parehas mo mong mga inosente. Ha? Sina. Tabangin ako pili sa kong isulob nga pulo karong gabi eh. Sa amo niyang panagkita ni Karina. Sa pamangpuluhay mong isulobay. Nga gihurot man kit-kit o gigisi ni Stila. May pulo man kano. Bawa man lang ko bi. Sige. Dali, pagpilis ko mga pulo. Naam ko swerte nga pulo. Kuan? Puwa nga pulo. Di ko anang puwa kay Oh. sulob kong pulong puwa. May numdum kong istila. Sige, pag itom na lang. May mga tao na madalining bar. Hain ka ang ininila ang tagyan ng panyong puti, ha? May babae din, eh? Uy, siya na kini. Hello, Karina? Gigamit na giday nimo ang imong o. Gipasa na nimo ang porda sa akong panyong puti. Mahimo bag, di lang ka manginsulto. Tod, di anak ko sa resto bar nga imong giingon. Good! Paabot ako sa lamesa sa kawas, kay dili ko kinahan sa sud. Sa lamesa duol sa Pilipog nga lubi. Ha? Paduna ko diha, Miko. Love potion number. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!